Puntos ni Katulpos. Dugay na kitang naovertikan sa uban nga mga lugar kong hisgutan ang pag-asenso sa tuang syudad tungod kay mas giuna pa sa pipila ka mga opisyal ang personal nilang away sa politika sa mga kanhin nilang mga kauban aron mopatigbabaw ang ilang personal nga interest. Nalimtan ba nila nga mas importante ang paghatag og oportunidad sa katawhan aron makaangat gikan sa kalisod ang mga nag-antos ato gining puntohon. Puntos ni Katulpos. Unang punto, ang kawalabay damgo. Walay bagong vision o bagong solusyon sa mga nagunang problema sa naglisod nga katawhan ang hinungdan nga daghan ang nag-antos. Ikaduhang punto, tungod sa pandemya, nausab ang landscape sa ekonomiya o ubang mga pamaagi sa atong kinabuhi. Ang pwedeng maoy na andan kaniadto, dili na pwede karon. Kung nabiyaan kita sa daghang mga oportunidad sa uban nga mga lugar, niadtong wala pa gani ang pandemya, unsaon nato pag-angat karon nga karaang mga pamaagi gihapon ang atong gigamit. Ikatulong punto, di ba nga kinahanglang paspas ang aksyon, paspas ang pag-analyze, paspas ang pag-recalibrate sa mga pamaagi nining higayuna aron dili mo samot ang kalisod tungod sa kawalay oportunidad. Punto final. Okay na ba ang band-aid solution? Kinahanglang magtinabangay kita o gunahon ang pagpangita og pamaagi sa kasulbaran sa mga problema kaysa mag-away tungod sa politika. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon o baruganan apan usa lang ang atoang puntos, ang damgo para sa kayuhan sa gimahaltang syudad nga General Santos. Ang Jensen Dream usa ka ideal future sa syudad nga makabot lamang kung dunay kabaguhan nga unahon pagsulbad ang kalisod nga bunga sa kakulang sa oportunidad. Ikaw, kabrigada, unsa ang imuhang Jensen Dream? Like Singapore, we should aim or dream for greatness. Tungod kay Jensen is our home. Ato kining balay. Jensen is our treasure. Ato kining bahandi. Jensen is our pride. Ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us aim for a better life. Aim the Jensen Dream kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Listo, higala og amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.